Okay, siyempre mga layra doon. Babawa titimig na inulan. Mga timig na inulan, narito natin ang lambay magulgan. Isiyo? Us niya? Okay, biyaw ni special request, sisimpak nga nanhida, us niya. Ha? Es niya. Pisong bata eh. Kahatin ka ho. Di banhod na lang. Ay nga na mo ini. Ano na? Roti baruti. Oh, lolay. Lolay. Yes. Yes. Sepa. Okay, mga lahat na hindi sabi ako na. Ay. Kari ka mo. Kausugan sa... Okay, kari ka mo. Mga bunjang-bunjang na naman. Kari na kabarayang ko. Gimi! Gimi! Dua kamu! Okay.
Pagkawaro na mga likosuan, kawayan, pangalan ko sabihin, nagtuturong ako yaon. Ang badyo itong yaon. Kaya ganda, sana ka manang karay. Tupak-tupak inyo ba isag? Kakak. Karena ko raya ko. Karena kau. Bisan to manjarira. Berenda. Karena kau. Kang pagpugos, mag-isa magpugos. Ipagpuguson buhok. Yan na sila. Makan nasi tolol, nasi apa? Gimik. Bakrindo. Bisa dibuat. Dia masih kecil. Iya. Kaya rin ako kalay. Mangalay. Okay, simpan mo pa mangalay, kaya nasa tiyaga mo. Ini, konsumay na ka pa pangalay ha. Kaya rin nasa aon.